Sige na good boss. Sige na good boss. Ikaw ra ba gutomon boss? Ikaw ra ba mukaog bugas? Pandemic. Kami mukaon pod me. Pandemic, meron boss tagay, may trabaho boss. Sa klaseng-klaseng trabaho basta imo na namo. Basta makakwarta lang boss ba? Oh. Kabalo man kung naglisod ta, nagliwa may ayahay sa tuaro, naglisod man tatanan. Ang ako lang ba, kay kamo mga tapulan ba kay mo? Sige ra mo pangitag trabaho, wa may responsibilidad sa unsang trabahong yatag sa inyo ha. Nakabalita ko dito mo na atong naging bulan sa akong igagaw. Yun nang rapod mo kay, wa siya kauyon. Sabot na dire, sabot na gurong di ko kauyon ninyo. Kanang katapulan ninyo. Katora man to boss kay kuan ba? Wa man kasabot gyud ang asawa sa among sitwasyon gyud kay di gustong mapalayo ba. Sige na good boss. Boss, Katora mo to nga time boss nga nagtinapulan may kay dagan may kwarta ato. Wa may kwarta ron ba? Patrabaho ka lang may boss. Sa unsang klaseng trabaho, trabaho na muna. Since kinahanglan man yung inyong trabaho, sige, pagbigyan ta mo. Kita mo ning palibot diri, daghan ko akong mga binuhi diri, manok ni og mga pato. So, kita ninyong palibot wala. ang palibot boss, ngano man day? Unsa din sa palibot boss? Kuan man good. Ako inapulo ka hektarya dito nga bading ba nga kape, kanang bagong subol. Kape o goma. Tapos akong ginaabunuan na akong mga tanom sa bukid, kanang mga iti sa manok. Unsa may pasabot nimo boss? Pakuaon ni mo itis manok. Go ko ana boss. Okay ka na. Murag but aning isa ba, murag kung gihag trabaho ikaw, ang trabahoon ninyo, libot mo niyang palibot ni ani akong balay. Tapos pamunitan ninyo ng mga tayo sa akong manok, isulod og sako. Ilahi lang tong medyo gahi-gahi. Tapos ilahi po tong murag lata-lata na matae. Sure na boss. Wa na laing trabaho. Tagan man may trabaho pero sa tai pa. Ako boss, interesado ko ana boss. Okay ka ng trabaho ana. Ikaw gibhat, sige kag pangitag trabaho. Tagaan kag trabaho, magsige ka og kuan, balibad. Si Jimmy kursunada kayo. Sakto man, ilahi ninyo tong gahi o ilahi ninyong lata. Duhaman mo kabuok. Ikaw gibhat, ang imong puniton katong basa-basa nga tae. Ka Jimmy, iya atong gahi-gahi. Pila ra ana pag mapuno ng tag isa ka sako ninyo, na ano may tag sa kalibo. Kwarta na. Boss. Bahala orog mapas mo ko ba? Di lang ko mo kuana ng mga tayo sa mga tayo. Ikaw Jimmy, kung gusto ka ng mga tayo, dumo ka ng mga tayo diya. So, what's up mga tatang? So guys, before ko mo shout out, mag-shout out mayroon na. So, before ko mo shout out, kuanda kaning tawag ani. Para sa katong mo comment bitaw nga magpa-shout out. Actually na shout out na kanamo niya. Wala lang siguro kakita sa video nga itong i-upload na mo, basi dito ka na shout out, wala nimo nakitaan. So na shout out na nako no. So kanya kong i-shout out ron katunay mga nagpa-shout out upon the within hashtag katang. So katong na shout out na nako, wala na dili na mo shout out. So alam mo katingala ako ra mo basa kay hindi sila mo basa. So first shout out kay Kenneth Chab. So shout out net sa from Digos ni si Kenneth, shout out. Okay, ibutan kining bataan eh. Kenneth Chog from Digos City. Then kadua kay Micaela Jane Galos. So Micaela Jane Galos, shout out Micaela, nag-comment dito siya sa mong kuan sa video dito sa mong Facebook page. Alam mo kalimot tayo sa pag-follow, like sa mong Facebook page, Mr. Atang Facebook page na mo. Then kay Kalag Lohira Vlogs, so subscribe niyo sa Kalag Lohira Vlogs guys. Then kay Jake Chloe Lagora, Christina Nadon, Joseph Elden Domiles, kay Junji tawag Junji Binya o Binya family. Then kay Remove Genric. Then kay Twinsky Vlog. So shout out kay Twinsky Vlog, subscribe nyo Twinsky Vlog. Shout out rin kay Ryan Vlog. Ryan Vlog ni. Then kay Paring Ray TV. So classmate ako ni Paring Ray TV guys. Subscribe niyo. Then kay James
Alohan, then Felix, at Chapero, Chadwick Tevis, o Benset, Girido Casol. So, shout out kay Kwan, kaning Tita Mumay. Tita Mumay, usa ka taga Davao del Sur na siya guys, nasa Taiwan karon. Shout out ko siya kay nakapatukon na siya balay, pinagi siyang pagpugi dito pagkuan. Then YouTuber po na siya guys, subscribe niyo Tita Momay. Ikaw, shout out. Wala ko. Wala shout out ikaw King. Wala. Shout out. Ikaw dong. Wala. Wala. Ikaw Val. So wala sila yung mga shout out guys, kana lang. Then sa hashtag Katang. So I love kalimot guys. Subscribe Mr. Atang. Then ay po din may isa ka channel guys. So what's our na like ko lang ato. Palihog ko pag support ato guys. Boy Atang Vlogs. Palihog ko support sa vlog na mo na dia guys. Mix na mong gina-upload nga video. Then Facebook page na mo. Paki follow sa mong Facebook page. So kana lang guys. Thank you and more power. Then Salamat Signing sa off. pag-suporta. Signing off.